Sabi siya kay kamusuyop na mo ang o ano, sumpay sa kinabuhi ni mo ba? Wa juga katabako dito di ay. Wa. Mga stress kay kamader. Abi kapoy ko katugon ko ay. Loya gini ko mader. Di gidi. Maglagot ko kay magsakay ko katugon ko nya diri ko sa di ko makatog. Unyag batog ni ka diri mader. Di Ha. ko makatog, di man ko makalimot. Oh, unsa nang matulog di ay. Kinahanglan gid nga makalimot. Grabe jud kay kamusuyop na mo ang o ano, sumpay sa kinabuhi ni mo ba? Wa juga katabako dito di ay. Wa. Manapagabuti mo diri mo na una ng pagitaon. Sobra na daw kasi mana daw sa tabako. Lutos kas bining ba? Ah, wala. Ay, na tabako diya. Basag din na sila basta ikaw nakatabako ka. Gamay ra kay kalipay ba kada ra gid mong tabako no? Moro gyud lingkod sa diha ra unsa naman eh. Imong sapatos, ako na lang sapatos. Asa? Karton. Anong ibutangan mo nag wa na gyud kay kapalit di ay? Asa gibutangan? Kinsa nang sapatos? Ang imo. Nakalimot naman ko ng sapatos na loya man sige ibutang karton. Kana lapalapa kay wa na may ko asa lapalapa. O karton. Uy, loya man. Karton na lang. Asag di lang. Pag naisweldo, alis da na to na. Kanang gwapo-gwapo. Na. Kanang gwapo-gwapo. Kaon ako. Managkaon. Guulin taon ka itong iya ang husband. Di gini taon ni kakita akong daddy in town, daddy ik. Ganihar ka? Di gini kakita akong daddy ik. Ha? Ganihar ka? Taon ko. Mag-iris ko ikan. Kasi. Ganihara gina siya sig pangita ni mo na eh. Muadto mo dito sa motor gingnan ako mawala ka. Nakabalo dili nakakita. Mangita gid siya nimo. Mangita gid siya nimo. Ano ba kung palayason? Apalayason ganiya. Ang kapal naman. Siya pa tong dili kakita, siya pa mo palayas. Loya. Oh. Ay, magkapakapa. Mo pwede pa siya kikita, di pa yung siya kuhan niya, palayason ka. Ay, pagbiyae ka, di darbahin taon kakita. Wala siya. Abi ko kulay nagbantay, kaya apas ko dire, nag-ani ko dire, nagkaon naman siya sa lamisa. Wala lang ko ni ato, abi kong naakasigi kong singgit. Waman pong ka. Pag abot ako, nagkaon siya rito. So, wala yung oras na, importante ni uli. Wala yung oras, sa oras na yung abot. Mana akong daddy. Di naman ko na siya kita. Nagkaon na po siya. Yan mo lagi na akong ginan nga, kaning, palit na ba daw ko load, kaya di naman siya mahilo na, o asa ka kay, o di man niya badunggan imong tingog. Mangita naman siya sa imong tingog, o asa ka. Wa pa mo ko kapalod, kay layo, biyag ludanan. Dali ra kayo ni siya mingawon sa iyang asawa ba. Nilakaw lang nga nagkadiyot, mangita na. Muna yung sitwasyon, lisod yun kayo, og di na tagakita na yun. Bungol-bungol pa yun. So, yung nana na yung sitwasyon. Idara na po niya akong tatay. 80. Play na di tatay na yun? 82? O itito medyo bunog po na siya sa umapod. Muna yung nana na siya. Uy, wait, kailaw! Away na sila isang duha. Tingnan isang duha eh. Ay, gimingaw biya na ni mo. Ganihara na si pagita sa imo ha. Ha? Ganihara na si pagita sa imo ha ba? Mita lagi, mangaway mo na. Anak mo daw nanay. The more you hate, the more you love. Mangaway. Kisa rin, mangaway. Mga tao niya, mangaway. Arut! Pag mamahal ang gihapon na. Ganihan na si pangita. Asa raman mong nanay? Kung mo ko'y nanay nakitaan pag abot, ikaw raman. Too siya. Too siya, o gasa na ka ba? Patawagan ganit ka niya. Kung paghulat, kaya nagpalood pa. Pagtilay kayo, mangita yun ba?